Okay, most likely kinsay bungaw ninyong duha. Do you want to know? Stars shining bright above me. Night breezes seem to whisper sycamore tree. Dream a little dreamer. Lugpit sa imong pambitbit naman si ate ni mo anak. Pasit kay ilong. Hindi ako stress. Kanang hani butang dapit dai. Adoy, parihar tayo na kung musang kay. Dili man mo ang taring ito nga oh. Gaan na, pero gaan na haari. Kabalong walay bridge atong ilong. Tarawa ka pa ng ilong. Murag ka to sa baka nga butang arios. Go. Most likely, kinsay palautot ninyong duha. Eh, bako kay bapa ko pamutan. Kinsay liwat ni Nanay Binita. Kami kaila. Sige, ay, masala ka mag... Hoy, guwapa to si Nanay Binita. Guwapa. Oo. Most likely, kinsay maminyog foreigner. Most likely, kinsay maunag kaminyo. Okay, ready. Most likely, kinsay lagom ug kigon. Most likely, kinsay balibog ilok. Gawak ka! Kamay pa, ano na daan? Most likely, kinsay kinadaghanag anak ninyong duha.
most likely kinsay bahog baba ninyong duha. Ay, kansi ko, kay wala ko'y kusog. Ay, kansi ko, ako'y kusog. Most likely kinsay kugmuhon ninyong duha. Oh, ikaw. Bitaw nga, ano ka na? Limited ako. Most likely kinsay nakaigit ninyong duha pag grade 1. Bira. Most likely kinsay kagiro ninyo sa bata pa. Oy, miss ko, majurit ko. Majurit ko. Majurit ko. Okay, walay kagiron, walay kagiron. Kagiron. Oh. Kagiron siya. Okay, most likely kinsay bungaw ninyong duha. O, bungaw ka, magsuwas. Okay. Most likely kinsay bahog tiil ninyong duha. Pag hilalis na day, siyag yuday bahog tiil. Kinsay sipunon sa bata pa. Oy, bata pa, ayaw dili ka ron. Dili, gabay sa miss ko. Most likely kinsay mahimong CEO ninyong duha. Sekretary ra ko. CEO. Ako! Sige igit. Utot. Most likely kinsay kinadaghanag uyab ninyong duha. Hadlok. Hadlok silang nanay kay tora tong original Sigbino gapapusing sa loyo oh. Mahadlok sila mo honest. Most likely kinsay pumunta kami sa the beach, uminom kami ng dabar. Most likely kinsay nigra sa unang sa bata pa. Kinsay dili mo angkon nga nigra sa una kay puros na sila Amerikana ron. Nigra. Ito mo nagbasa na? Si Maymay sa una mo nag foreigner. Ikaw foreigner gyapon ka pero African. Okay, next. Okay, most likely kinsay liwat ni Tatay Juni. Og ilang? Unsa nga liwat? Bisag unsa, tanan. Ay, ako. Ako siya. Di siya Liwat lipat. Nganon di man mo ganahan mo liwat di padeng. O evidence? Pila ko siya kay liwat siyang kuan, dili maulaw. Ne. Isa'y magagnawa. Magagnawong. Sige, kinsay bagagnaong ninyong duha. Ikaw may vlogger. Gahi kay sa liog. Okay, most likely kinsay makapalit og car una. Tusnob inyong self. Wala. Kinsay makapalit og Kagbiya. kinsay makagama og resort. Sana all. Adili ko. Dili mo. Sa may inyong gamon. Nagwan lang ako ang Mountain View. Ay, kuan pa. Kaya ito itong ma'am. Uy, maruan. Ako'y gikuan daw. Ako'y gi-challenge ubos nga nay. Sige. Sige, ready. Walay limbungay. Ready, 1, 2, 3, go! Challenge. Wala mapil na eh. Exact
Ako mo lang ginawa. Ako mo lang ginawa sa akin. Pagawas mo yung ilong anak. Sa akin. Unsa? Oh, winner si Tamayan. Good God, kabuha na kami gawa. And the winner is... The winner is Tamayan. Ika, balik na ako. Do, imabanta mo kay World Christmas Light. Ngisen, ha?